Dayon ta sa ato ang pagsimba sa atong langdon nga Dios ning oras. So sa gibasa sa ato ang igsoon Sir Homer sa Romans chapter 3 verse 21 to 27 akong basahon sa ubad sa Bisaya. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang pamaagi sa paghimong matarong sa mga tao o kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an ni sa balaod o sa mga propeta, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nagigasa sa Dios ngadto nila nahimo silang matarong pinaagi ni Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Nining pagihag ipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong o tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong o himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Jesus. Karon unsa na may angay tang ipanghambog wala nganuman tungod bakay ang tao nagtuman sa balaod dili kundi tungod sa iyang pagtuo. Sa di patano mo padayon nining maong pasay sa pagtuon nanay na puta og grasya sa Ginoo magampo ta. O Dios nga langit don malipayon na pud mi nga nining takna padayon mi gitagaan ng pribilehiyo maka padayon pagpaminaw sa imong mga pulong amo ang isgutan karon hangyo na pumi pagputli nimo sa among unahon na kasing-kasing padayon mi mulaong ragyod sa paghugas nimo sa bililong dugo ni Ginoong Hesus aron kami mapasaylo sa among matag karon og unya nga mga kalapasan o mahimo ming angayan balaan nga mga magsisimba nimo nini nga takna o Dios. Mao na nga kami mulaong ragyod sa imong pag-amping sa among unahon na kasing-kasing karon nga kini mahimong ma-focus sa among pagpaminaw sa mga pulong ug tagaan minimo ug dahutay langit no namong amahan. O Dios, among isalig among padayon ni pagsimba diha lamang sa ngalan sa imuhang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen. So padayon ta sa paghisgot mga kaigsuonan nga si Kristo mao ra gyud ang halad sa pagwagtang sa kapungot sa Dios. So niining maong hilisgutan sa ako nang pakita kanina, dunay 5 ka mga uluhan ini. Una, ang kahulugan ining maong pulong proposition o halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala. So ato nang nakita kanina. Ikaduha, ang utol kanibang tinubdan nagmugna nining maong halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala propitiation. Dayon ikatulo ang bises nining maong pulong propitiation kining halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala. Dayon ikaupat ang mga means saon nga madawat nato ni kining maong halad nga makapapuy-puy sa kapungot sa Dios dinhi nato. Nga ikalima kaning purpose tumong aning maong halad nganong naamay gihalad sa may tuyo ana. So ato anang tan-awon unya padayon. So ari dita sa ikaduha nga puluhan sa atong pagtuon ang author ang tinubdan nining maong mga pulong nga halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala nga usara sa English propitiation. So karon kinsa man di ay ang nagmugna nagpasiugda author nining maong halad nga makapapuy-puy sa kasuko sa Dios sa sala. So kinsa asa man siya, kinsa may nagmugna, kinsa may nagpasiugda niini. So basahon nato atong pasahe Roma kapitulo 3 bersikulo 25 una nga laray diha sa mga pulong. Ingon din kinsa ang Dios ni padayag diha sa publiko ingon nga halad
sa pagwala sa iyang kapungot sa sala, no? Sa English, home, kanang home nag-refer ni Ginoong Hesus, no? The Lord Jesus. God publicly displayed as propitiation. Sa NIV nga version, God presented Christ as a sacrifice of atonement, no? So muna no nga sanglit si Ginoong Hesus mao ang usa sa kaning gitawag kinsa sa publiko gihalad, di ba? Asa man siya nagsakripisyo, di ba, sa public, no? Kita, no? Mo nang gipakita din sa atong pasahe. Ingon nga siya usa nga kinsa sa publiko gihalad sa dayag, ingon nga halad nga makapapuypoy sa kasuko, no? Unya kining pulong nga ang Dios, kita sa atong pasahe, no? Ato mo nang tun-an. Ang Dios, kining ang Dios diya sa konteksto tin-aw ni nga naa nagpasabot saan ngadto sa Dios Amahan. Ya? Dugang pa, dili nato kalimtan nga dili ang Amahan, ay mga importante nga katuno nato dinhi. Dili ang Amahan mao ang nahimong halad, no? Nga makapapoy-poy sa kasuko sa Dios. Ang propitiation dili. O dili usab ang balaang espiritu, di ba? Kundili kinsa man sa tulo ka persona, si Ginoong Hesus lamang ang ikaduha nga persona diha sa usa ka Dios, diin mao ang kinsa gipadayag. Asa man siya gipadayag? Diha sa publiko. Suma sa ato ang pasahe, no? Sa New American Standard Bible, di ba? Ingon nga unsa man siya halad nga ang iyang misyon makapapoy-poy, no? Makawala sa kapungot sa kasuko sa Dios sa sala. O ang usa nga kinsa sa public, no? Publiko ni padayag diha sa tin-aw kang Ginoong Hesus. Kinsa may nipadayag ni Ginoong Hesus sa atong pasahe? Kinsa ni padayag? Kinsa ni pasundayag? Dire sa pasahe na to. Kinsa ni pasundayag ni Ginoong Hesus? Mao mismo ang Dios. Di ba? Tanawan yung pasahe. Ang Dios mismo ang Amahan sa iyang kaugalingon. So siya rapod maoy ni demonstrate kang Ginoong Hesus, di ba? Kita na ato nakita sa pasahe. O ang usa nga kinsa sa publiko ni padayag sa tin-aw, balik ko na ko, kang Ginoong Hesus mao mismo ang Dios ang Amahan sa iyang kaugalingon. Kay siya mauman ang karon. Kay siya ba kinsa yung author sa halad? Kinsa yung nagpasiugda? Ang Dios. Siya rapod. Siya ang author di ay. Nagmugna rapod ni ining maong halad. Siya rapod sa iyang kaugalingon. Nabatayan mo na importante diya. Kaya siya ni padayag. So siya pod ang mugna nining maong halad nga makapapoy-poy sa kasuko rapod sa iyang kaugalingon. So siya ra gyud unay rapod og mugna og ihalad. Di ba kabantay ta katong malakbitan na kato si Abraham? Di ba yang gipa adto si Isaac kay ihalad unta bantay ta? Di ba iyan ang tang panon? Dahil kinsa may nag-provide? Ang Diyos, mo ba na ay karniro din dito? So, ang Diyos, maganda kinasa siya rapod ang mo-provide o halad. Aron ang iyang kapungot sa sala, ma? So, mo na importante dire. No, siya day ang author kay hisgot man ta kinsa asa man nagikan. Kinsa may nagpasiugda aning propitiation kaning halad nga makapapoy-poy sa kapungot sa Dios. So, ang Dios rapod sa iyang kaugalingon. So, di ba? Klaro ba? Siya di ay mao ang author. Siya rapod, no? Niini ang nagmugna og halad nga mismo maoy makapoy-poy sa iyang kapungot. So, klaro na nato. Naa na sa itong pasahe. Subusa, naa din ni dako nga pagkama, hinungdanon nga kama, tulong. Nga naman kay kung di na nato masabtan ang tao magama sa iyang kaugalingon nga
nga pamaagi aron mapuy-puy ang kapungot sa Dios ug di na pwede. Kay dili gyud mapuy-puy ang Dios kung naay lain mohimo og pagpasiugda nga maoy ihalad aron siya mapuy-puy. Kun dili siya ra pud mismo sa iyang kaugalingon ang moproduce og halad aron siya mapuy-puy sa iyang kapungot. Mao na nga klaro na diha sa ato ang pasahe, no? Kay daghan nga mga katawhan ining adlaw karon diin ni salikway nining ideya may tungod sa halad nga makapapuy-puy, makawagtang sa kasuko sa Dios sa sala. Daghan, no? Tungod kay alang nila kini kunong maong ideya, no? Naay mga tawo nga inana daan na kuno kayo ni. Sa una ra kuno ni, sa wala pa kuno maedukar ang mga tao. Kay alang nila sa daan pa ni nga sibilisasyon sa mga katawhan, di naa naghalad o mga pagsakripisyo sa ilang mga Diyos-Diyos. Aron kuno mapuy-puy ang kasuko sa ilang mga Diyos na walay bises, mga walay prinsipyo nga mga Diyos. Nga kun masuko na kuno gani, ining mga Diyos nila, bisan kun walay naingnan, no? Walay hinungdan, kay giganahan ra gyud nga masuko kining mga Diyos, ang mga tao pud kuno muhimo dayon og paghalad aron kuno hay mapuy-puy, mawala ang kapungot niining maong giila nila nga mga Diyos. Wala nasuko ang Diyos. Wala ning kila. Pero mga salida, di ba? Na ay mo kalit sa nilang mga Diyos dati maghalad din sila pud aron kuno mo undang. Sumuna nga alang nila, kini kunong maong pagsakripisyo ni Ginoong Hesus, ilaning gamad istorya, pareho ra kuno ni sa paghalad alang kang mulik. Mga Diyos ba? Ang Diyos sa karaang Ammonites, no? Nga bisan ang tao, di ba? Isakripisyo usab nila aron kuno mapuy-puy sa ilang gi-imagine nga kasuko sa maong Dios na walay basi anan. Kita biya mo mga salida na nga ila po di ba? Ilang ihalad dito sa altar ang tao. So inaani kuno ni si Ginoong Hesus. Pero una no, ibaw nato na kining maong sa una ra og pagano nga practice nga ilang gipasumangin, no? Ilabang gigamit ba nga rason nga dili pod mahinungdanon kuno ang pagsakripisyo ni Ginoong Hesus. Kay pareha ra kuno na adtong pagsakripisyo sa mga Diyos. Pero ibaw na to nga di na maoy pagtulunan sa mga magtutuo kang ilaha na nga pagtulunan. Mao na nga dili kay sila mohatag og pagtagad may tungod sa unsay gihimo ni Kristo ingon nga halad sa atong mga sala. Alam nila nga akaraan na kato nang parihara na atong gihimo sa mga Diyos sa una nga gihalarag tao. Sa ato pa dili gyud importante nila ang sakripisyo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo nga maoy mupapuy-puy, maoy mupawala sa kapungot sa Dios batok sa kasala. Hinoon kini diya sa realidad kaning ilahang pangunahuna maunay pagtuis, no? Maunay usa ka purma sa pagsanta mo na santa sa kamatuoran. Unsa ang kamatuoran? Ang Dios nagproduce, naghatag og halad mismo para mapuy-puy ang iyang kasuko. Siya maoy ni hatag. Sila mingon adi na parihara na adtong mga gihalad sa Diyos. Kana maoy pag tuis sa kamatuoran. Ngano man inaani ni siya ang sentimento, no? Kay ang Dios kanibang naghisgot kag Dios nga tinuod, dili Dios. Kining Dios nga tinuod, dili man ni siya Dios nga walay basihanan sa iyang kapungot. Mantinan na to. Ang Dios nga tinuod naagi sa bisis nganong masuko siya. Pero ang Dios pataka lag kasuko. Bisag wa hinungdan pareha na to say, musapot tag kalit. Mutuyok lag kalit ng utok, usa di na maayong pamati. Mukalit tag kasuko. No say ako mamas una. Nganong nasukan mo ani wa may gigalit tag pagsilhig ng hapas. Usa man ni? Ay gisapot man ay way hinungdan. Di ba
inyo hang pagbati usahay na murag kay magsipok niya na ay murag sagbot sa imong pananaw lagot dayon mo. So inana ko ng mga Dios sa mga pagano, mo nang ining kasuko kuno sa Dios sa bahala din sa dali ron ba. Pero kaning Dios na tinuod dili na. Ngano man, kining Dios na tinuod naa ni siya basihanan sa iyang kasuko. Ang panato ang distinction, kalahian. Dili ni siya sama sa mga Dios-Dios nga pataka lang kasuko. Kini nga Dios, naa ni siya bises sa iyang kasuko o kapungot. Dili ni siya pataka lang kasuko bisag walay basihanan. Kay siya usaman kabalaan nga Dios. Siya usa ka matarong nga Dios. Siya usa ka Dios nga manggiangayon. Namo na no, tanaw na to ang mga pulong no niya. Sa Deuteronomy 32:3-4, tanaw na to ang yang nature, yang kinaiya, no? Okay na usahay, tanaw po nato atong nature baliha ba sa atong Dios. Kay giingnan ra ba kita nga buhaton nato ang tao, ingon siya sama sa atong dagway. Pero ato ipanaminan, inani ba ta kinaiya sa Dios karon? Iyang isulti, iyang kinaiya diha kang Moises. Nya una-una na to asa man tagibuhat sama sa iyang dagway. Nya panami nato kuno ani. Atong isgutan. Deuteronomy 32 verse 3-4. Nana, sige. Ingon din kay ako mo proklamar sa ngalan sa Ginoo, ihatag ang pagkabantugan ngadto sa atong Dios. Unsa gani siya? Ang bato, no? Ang iyang buhat hingpit kay ang tanan niya nga mga pamaagi unsa gani? Matarong. Usa ka Dios, nung sa iyang kinaiya, nga matinod anon. Unya, unsa pagilain ng kinaiya? O walay pagka-inhostisya. Matarong o tulid siya. Mauna ang Dios nga tinuod. Klaro ba? For I proclaim the name of the Lord, ascribe greatness to our God. Diba? Kaya exclamatory bro, God. No? Pinakurap, no? The rock. Diba? His work is unsa man yang trabaho? Why sayop? No, ingon perfect for all his ways. Tanan yung mga pamagi, matarong, just, no? A God of faithfulness and without, mo ni ang Dios na tinuod, without walay injustice, walay pagkadili justisya. No, di ba? Righteous and upright is He. So mao na ang Dios nga atong gisimba karon. Mao na ang Dios nga maoy magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mao na ang Dios ang author sa unsa man propitiation. Kaning halad nga makapapuypoy sa kasuko sa Dios. Siya mao na. Dayon dugang pa Exodus chapter 34 verse 6-7. Kanahon po nato ni Exodus 34 6-7. Nagyapon, ipakita ang kinaiya sa Dios. Nya, muna, praktikal. Ato ang isamin, ipanamin atong kinaiya pod, no? Ani, unsa may kinaiya sa Ginoo dinhi? Unya ang Ginoo, unsa nahitabo dinhi? Ang Ginoo ni agi diha sa iyang atubangan. Kinsa man si Moses. So unsay nahitabo? Ang Ginoo ni agi sa iyang atubangan. Nya, pag-agi, ang Ginoo ni sulti, ni proklamar. Gipaila niya iyang kaugalingon diha kang Moses. O maura pula sa tuaron. Iyang gipaila kinsa siya. Unsa man siya? Unsa? Nawa sa Bible. Ang Ginoo. Ang Ginoong Dios. Unsa man? Maluluyon. Magresyahon. Hinay nga masuko. Klaro? Ano yung sulti? Hinay nga masuko. O, unsa pa gyud? Puno. Dili kulang.
puno sa may gugmaong kaluoy o kamatuoran. Nga kinsa, tanawa, naa nag-amping, kasi ang gampingan, sa may gugmaong kaluoy, alang sa linipo, o nagpasaylo sa pagkadautan, sa kalapasan, o sa sala. So, maudin na ang tinuod na Diyos. Pero, matay ninyo ang, i-balance ang nature. Pero, bisan panini, i-balance ang kinaya. Pero, bisan panini, dili usab niya biyaan o palakyon ang sad-an nga dili ka silutan. Diin na siya nagduaw sa pagkadautan sa mga amahan, diya sa mga anak, o sa mga apo, nga na siya katulog ikaw pat nga mga kaliwata. So nakita nato din gugma ra isa maluluyon ra bagid iyang nature. Naapod siya, justisya po siya. Nga naman, di po niya palabyon ang sad-an. Katubang di mo hinulsol ba? Katog yung di mo angkon na sad-an, dili mo sugid niya, ingon po siya, di yun na niya palabyon nga di ka silutan. No? Diba? Klaro? Then the Lord passed by in front of him, ni Moses, and proclaimed. Siya may, ang Ginoo ginisulti niya sa tubangan, the Lord, siya may nipaila. The Lord God, compassionate and gracious, slow to anger, and abounding in loving kindness and truth, who keeps loving kindness for thousands. Dayon, nature na hope, forgives iniquity, transgression, sa bagyon, and sin. Yet, kana mangong yet, pagbalance na dayon. Yet, ang saman, He will by no means leave the guilty and punish. Saan nga pagbisaya? Pero bisan pa ni, inginanay si Moses, bisan pa nang akong kinaya Moses. Pertek ay nindutan ang kinaya, pero di po dako palabyon. Nang sad-an di nako silutan. So, kung kanaon na ito pag-summarize niya ni children. Maluluyon kay ko Moses. Puno ko sa kaluoy, puno ko sa pagpasaylo. Hinay ko masuko, pero ako po ang Diyos, nga di po nako palabyon. Ang sad-an nga dili ka silutan. So, mauni ang tinuod nga Diyos. Na atong gisimba karon. Buhi ni siya hangtod karon, di man ni siya mamatay. Naa na siya, kakita na siya. Hangtod yang pulong karon na pigsulti na to. Mauna ang Diyos. Yet he will by no means leave the guilty and punish. Iya pag-isulti, visiting the iniquity of fathers on the children and on the grandchildren to the third and fourth generation. So tinaw nagpakita sa atong gibasa nga naagi bisis. Ya, naibasyanan ang Dios diya sa iyang kasuko, no? Wala iha sa iyahan kinaiyahan ang walay basihanan. Unsa may ang basihanan sa pagsilot? Kadtong di gyud mo hinulsol. Kadtong yung magpatig sa kasing-kasing ang tumoy anak di gyud na niya biyaan nga di niya kasi total na nawag man gyud siya ayo. Di ba? Hangtod karon, sige gyud siya tawag. Gani ingon siya di niya ikalipay ang kamatayon sa taong dautan kundi nga ang dautan mobiya sa iyang mga kasalanan o mubalik niya. Pero kung di gyud na di pud niya palabyon nga dili sila ka silutan. So balance ang naibisis ang kapungot sa Dios. Di pa riya sa mga Diyos masuko lang ba hinungdan. Siya na si pasinanan. So naasay bisis. Wala niya ang pagkawalay hustisya na masuko lang bisag way naingnan. Walay mga ebidensya halak asuko lang yun. Siya dili. Hustisya ang Dios. Wala diha kaniya ang pagpataka lag kasuko nga walay hinungdan. Dugang pa. Ingon nga tin-aw no, gikan sa ato ang pasahe nga ang Dios ay ang kaulingon maura pod ang masagay ang gimo. Maura pod ang nihimo og paghalad nga makapapuy-puy sa kasuko. Siya ra pod ang author. Busa ang Dios di ay sa iyang kaugalingon mao ang nagpasiugda nini maong halad sa sakripisyo nga makapapuy-puy mismo sa iyang kasuko.
Di ba? Subot ipasabot nga siya rapod. Balik ko na ko ang nitagana og nating karnero. Sama atong siyado sa panahon ni Abraham. Di ba kay matinanon man si Abraham, so gidala taon na yung anak, si Isaac. Mapay papasan og kahoy. Basa-basa ko so makaluha ko ba kay. Unsa na nitay anak daw lang. Wa siya kabalo taon, siya man ay butang dito ihawon. Pero pag anak na ni Abraham, ayaw, na dayoy i-produce na nating shadow kan Ginoong Jesus. Siya rapod ang nitagana. Kabantay na to, ang grasya sa Dios. Siya rapod mismo, mao'y nitagana og nating karnero nga mao ang iyang kaugalingon nga hinigugmang anak. Diba? Mismo. Nga mao'y mahimong halad sa pagpuy-puy, sa pagwala, sa kasuko o kapungot. Nga mao'y mahimong ang iyang bugtong anak na propitiation. Halad nga makawagtang sa iyang kapungot, batok sa sala sa mga. So muna nga, iyang gipadala yun. Tanawa. Sa iyang gipadala, ang iyang bugtong anak. No? Kung sa lain ba ng termino na to, ang iyang maumaurang anak. Kinsa man din nato bugtong dahil ihalad mo sa ubang may rabag ang halarag, mga tarong. Pareha po nato mga makasala. Sabi, kita nato ang sentimento sa kaluoy sa Diyos din nato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron muhimo sa pagwagtang. Ang misyon sa iyang anak aron mahimo nga mawala ang iyang kapungot. Mapuy-puy. Sa unsang paagi nga mapuy-puy ang kapungot sa Dios. Diha sa iyang anak pinaagi sa pagsakripisyo. Sa iyang kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo, bayad sa mga sala sa iyang mga katawan. Kaya ang ipabayad sa Dios sa sala, mauman ang kamatayon. Di gyud niya dawaton ang bisan unsang bayad sa sala nga dili pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak. Ayaw na lang yung pagdahom nga iyahan ng dawaton ng sakripisyo nga dili pinaagi sa iyang bugtong anak. Kay kung naaman gali kahalat man di aglain ang tao nganong iya pa mang ipadala. Ana ra mang nganong iya pa mang ipadala niyang bugtong anak na ang tao makahimo man di ay sa paghalad. Buti pa sabot iyang ipadala niyang bugtong anak kay ang tao sa iyang kaugalingon di gyud makahimo og halad nga makapapuy-puy sa iyang kapungot. Mauna ang kamatuoran mga kaigsuonan. So ang iyang anak nga mao si Jesus mao ang nahimong gihalad ingon nga sakripisyo puli sa mga makasasala nga gikapungtan gikaligutan sa Dios diin takos silutan sa kamatayon. Kay ang bayad sa sala baliko nako mao ang kamatayon. Mao gina ang tinuod. Di nato kalimtan nga si Ginoong Hesus nga iyang bugtong anak mao ang nisalo, mao ang nipas-an sa silot sa kamatayon dito sa krus Kalbaryo. Aron ang kasuko, kapungot sa Dios sa mga kasalanan sa iyang mga katawan mahimong mapuy-puy, mahimong mawala o matagbaw iyang justice, iyang justice. So muna nga timan-an gid nato kanunay nga ang Dios mao raw sab ang nipasiugda nimugna niining maong unsa man halad nga makapapuy-puy sa iyang kapungot. Busa, klaro kayo, kung sa may klaro kayo, nga lahi ragyod ang Diyos na tinuod. Di ba? Lahi ragyod ang Diyos na tinuod kaysa mga Diyos-Diyos sa mga pagano. Kay ang maong mga Diyos-Diyos, dili man makahimo. Wantay ta, dili makahimo sa pagmugna o paghatag o halad. Dili makahimo sa paghatag o ihalad aron mapuy-puy kunuhay ang ilang kasuko na walay basihanan. Balahin na nga Diyos. Nga naman siya ni Diyos, pero katong nga Diyos na dili. Ang mga tao mo himo ang paghalad nila. Pero kaning Diyos na tinuod, dili, wala siya nagkinahanglan o mangita ang tao aron ihalad ni aron mapuy-puy iyang kapungot, dili siya mismo.
mao ang ni hatag og halad nga perfect. Wala siya nagsalig. Mo bitaw na di gyud pwede nga interpretaro na to ang tibok Biblia nga ang tao na ay mahimo nga ihalad niya aron mo ibasihan aron dawaton, di gyud na pwede. Musango na siya. Ngano man kay siya raman mismo maoy mo provide og halad aron iyang dawaton. Di ba? Kay kung naay doktrina nga naa ay mahalad ang tao aron dawaton na di, musango na sa reality nga siya ra mismo maoy maka hatag og halad aron iyang dawaton. So di pwede interpretaron gyud ang Bible nga ang Dios ra gyud maoy makahatag og halad nga makapuy-puy sa iyang kasuko. Wa gyud mahimo ang tawo. Una nga magkalandrakas ang mga pagtulunan nga usahay diya sa Bible, natay makita diya nganong nga gidawat dili na siya interpretaron diya. Interpretaron nato na ang Dios maoy mo provide para matagbaw ang iyang kapuy. So inaot mga kaigsunan nga nakatuna nato ni. Lahi ni nga Dios nato kay siya ra gyud maoy mumugna o halad. Siya mo'y author. Ang sa uban ng mga Diyos ang mga tao maoy naningkamot kung sa ilang ihalad the pinaka the best aron dawaton sige dili. Ang Dios nato nganong iyan ang dawaton tungod kay siya ra pud sa iyang kaugalingon maoy nag-provide. So mao na ang truth nato makita din. Gani ang kamaturan ang tanan nga mga gihimo nga pagsakripisyo sa mga mananap sa di ba na may gihimo ang Old Covenant sa Old Testament, di ba naghalad-halad man sila mga mananap dito. Bisan sa kauna pa adto, unsa man toy tawag rato sa Bible? Itawag na tog shadow. Di gyud to mao imuon nimong bises. Kay shadow man to. So di ka mo pundar dito doctrine. Dili ka mo pundar og doctrine sa New Covenant. Mao na ang problema usahay, mubalik dito sa shadow, mugama og doktrina nga musukwahi sa unsay doktrina sa dili na shadow. Mao na magugot gyud ang utok kana kundi na mo na tanaw ang distinction sa Old Covenant o sa New Covenant. So, interpretaron ang Old Covenant sa New Covenant. Kaya ang New Covenant, mao man nagyaninuhan sa Old Covenant. So, unsa may atong makita?